Di ba ba nga nang ang tanang tao sa kalibutan gusto mo yung atong kalag mato sa langit. Di ba? Ang pradno, si mong kabahin na gusto ba kang imong kalag magpaulit sa langit? Siyempre. Di ba no? So tanan yun nga kaya tao nag-desire yun nga mato ta sa langit. Pero ang pangutana ko nga sumala sa pulong sa Ginoo ingon pa sa Roma 3, versikulo 23. Kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Diyos. Ang una, ang usa ka problema sa tuang kinabuhi mo naman, kitang tanan makakasala. So walay taong perfecto, maskin pa nga unsa akong kahimtang, pastor man tag mapari, tanan makakasala. Ikadua, Brad, ingon pa sa Roma 6:23, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So, ang tanang tao sa kalibutan, Brad, musugot ang magsamadili, mamatay yung tapis kali. Diba? Adunay tao nga dilip pag gusto mamatay, apan sumala sa Biblia, muabot yung sa takda. Unay duha ka klaseng kamatayon, Brad, sumala sa pulong sa Ginoo. Nang una, itawag siya physical death. Example, Brad, kaning ang makita mo, Brad, atong imuon nga kalag. Dayon ang kaning Bible, Brad, muntong lawas. So, sa unang kamatayon, Brad, natay kalag. Dili lang kay lawas sa pumakita kung dili natay kalag. So ang kining kalag, Brad, sumala sa pulong sa Ginoo, amuni ang makatungog, makahistorya, ibati ug sakit. Muni ang kita nga tinuod. Ang ikaduhang kamatayon, Brad, sumala sa pulong sa Ginoo, once ang physical nga lawas sumatay, ang iyang kalag mo bulag sa lawas. So ang kining mapatay nga lawas, Brad, ato kini siyang pasihan. Diba? Di na ni kadungog. Di na kahistorya, wa na siya'y mahimo. Pasabot, Brad, kung ang tao nga wala kasigurado ng iyang kalag, nagpaula sa langit nga buhi pa siya, samot na kung mabot ang itawag nga physical death. Diba? So, wala na siya mahimo. Ang lawas, ilubong simenteryo, pila ka bulan, mahimo ng abog. Diba? Pero, ang pangutana karong, Brad, ingon pa sa Revelation, chapter 20, verse 14 o 15. So, ganyan diya, diba? Kung ang imong pangalan kung wala nasulat sa libro sa kinabuhi, itambog atong kalag sa kalayo sa inferno. O ikaduhang kamatayon, Brad, physically ang atong kalag, pagkalaglagon sa kalayo sa inferno. Subot pa sabot, Brad, pag mas ang atong kalag na sa kalayo sa inferno, wala natay kalipay. Wala natay kanabang paglaon. Ngano man, kaya ang kining inferno, amunay bayad sa usa ka tawo nga wala kampo ni Kristo Jesus, ngayon ang manluluwasing kalag. Diba? So, gima pagani ang Marcos, Kapitulo 9, versikulo 44, tama sa kontay utso, diin ang ulod, dilik mamatay, ug ang kalayo, dilik mapalo. But pasabot na kung ang atong kalag na nasa lugar sa imperno, mubangot ang atong ngipon, muglilak ta sa katapusan, muhangyo ta, nang ginudit ang habang nato. Ang problema po, napadi ulod na dilik mamatay. Ang atong tibuk, ato ang kalag, lawas, kabiran sa ulod. Dayon ang imperno, aduna pa'y kalayo, nga likod ma, matay. Muna nga, Brad, kung unsa man ato ang himuon nga pamagi, wala dyan ang atong binuhatan, dili kini siya pamagi aron nga maluwasta. Ang atong reliyon, dili ni pamagi aron maluwasta. Salamat nga natay reliyon, pero ang reliyon dili makagarantiya ng atong kalag makalikay sa kalayo sa imperno. Muna nga, salamat ka sa Ginoo, ang Ginoo ng itaong pamagi. Diba sa John chapter 3 verse 16. Ingon diha, kay ang Dios nagugma pag-ayo sa kalibutan. Kalibutan means kita nga tao, ha? Nga siya mihatag sa iyang bugtong gipakataong anak, kinsa man nga anak si Hesus Kristo, aron sa bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya, dili gayud malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. Ang tingwa karon sa Ginoo, Brad, nga samtang buhi pa taning kalibutan, kinanglan nga makaangkong ta sa gitawag nga kaluwasan sa itong kalag. Diba? Muna nga, kung imong basihan ang Biblia, si Kristo mismo naghimong pamaagi. Kaya wala na ilang pamaagi. Muna nga, kung imong basawan ang Biblia, sa Roma 5:8, but God commanded, loved toward us, in that while we sinners, Christ died for us. Si Kristo, nagsulog ugunod, nagpakatao, aron nga siya mismo malansang sa cross. Nga naman, kasyara ang pamaagi, aron bayad sa itong mga sala. So ang pamagi karon, Brad, nga samtang buhi pata karon ta mudawat ni Kristo. Di ta to ina mingunta nga aog man ako mudawat ni Kristo. O sunod adlaw na lang sunod bulan. Nagingon sa Biblia sa 2 Korinto 6:2 karon ang adlaw sa kaluwasan. Kay samtang buhi pata karon makatungog ta, makapangay pata ginulsol diya sa Ginoo.
ug atong matawat ang Ginoo. So karon brad, mo manasabtan nga ang atong kalag, di ba? Delikado ang pag-apoli ani sa kalayo sa imperno. So ang ako pangutana kanimo karon brad, gusto ba nimong dawaton ang Ginoo nga imong manduluan sa imong kalag karon? Siyempre, gusto. So, kung saan pagdawat ang Ginoo? Dingo pa ang Biblia sa Romans chapter 10 verse 9. Mga nga kung imong isugid pinagi sa imong baba ang Ginoong Hesus ug magatuo diya sa imong kasing-kasing nga ang Dios mibanaw kaniya bigka sa mapatay ikaw maluwas. O bingo sa 13, kais bisan kinsa nga mutawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. So kung karon brad kung muampo ka pinagi sa kasing-kasing nga pagampo imong dawaton ang Ginoo, tingnan pa ang Roma 6 verse 23, ang bayad sala mao ang kamatayon. But the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. So, imong dawaton ng Ginoo na akay mangkunan nga ginabuhayon sa langit. So, magangko ta brad alang sa pagdawat ni Kristo. Dugo atong ulo, kung atong mata. Sunod kaning kami nga pagangko brad, dihan ka nako aning kami nga pagangko. Magangko ta, Ginoong Hesus, pasaylo ako sa tanan na akong nga sala. Dawaton ko si Hesus na akong personal ug manluluwas sa akong kalag. Hatagi ako sa kinabuhing walay katapusan. Sa nga ni Jesus. Amen. So, karun ba, tanak usap ka verse na pinatag ni God. Gingon pa ang John chapter 1 verse 12, amo kini ang assurance na umata nagdawat ni Kristus nga to manluluwas ng kalag. Gingon diha, but as many as receive Him, to them give you power to become the sons of God, even today na believe on His name. So karon nga adlaw brad, itagaan nga relasyon ng may mong anak sa Ginoo. Muna nga, di ba, ako pangutan na ganiya, nga gusto man kang imong kalagpo ulit sa langit. So kung imong idawat karon ang Ginoo brad, ang promise sa Ginoo, nga diin ang man, ito sa banganak. Ngunuman, nakunta sa Ginoo, nang takipin kayo. So, ayo, God bless.